matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlang Huwebes, pitsa 11 ni buwan sa Setyembre ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nonibi, ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. Og karon sa uluhang tudling sa itong mga balita, lalaki na matigdan nga gadala og droga, miangkong migamit kauban ang barkada dakpan. Lalaking gibaligyaan og shabu ang nagsibilyan nga pulis, nasikop. LGU Iligan mohimo og joint flag ceremony sa Barangay Kalilangan sa Setyembre 15. LGU Iligan nakadawat og pondo gikan sa DOST, NRCP. Sa kauluhan, NBI Chief gikaingong walay basihanan aron bilanggoon si Garma. Budget sa Office of the President alang sa 2026 lusot na sa subcommittee sa Senado. Presidente Bongbong Marcos magtudlo lang og bagong ombudsman kung mahumana ang selection process sa GBC. Presidente Marcos giduphan si Speaker Romualdez. Balita sa gawa sa nasod, overseas Filipino worker nga gitawag og Queen of Canada giaresto. Balita sa kinabuhing Kristohanon, Papua New Guinea gisaulog ang National Repentance Day. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompletong detalye, naaktuhan sa mga operatiba sa Police Station 4 si alias Mark nga gabit-bit og gituhoang shabu sa Purok Lower Kaplaga, Barangay Ubaldulaya, sakop ni Dakbayan Siligan. Adunay gipangita nga wanted person ang mga operatiba sa dapit dihang namatikdan si Mark. Miangkon ang suspect nga sumala pa niya, gamiton unta niya ang droga kauban sa iyang barkada. Gidala siya sa Police Station 4. Gidakop si alias Jomar dihang gibaligyan og shabu ang nagsibilyan nga pulis kinsa miagi sa Purok 6 Barangay Saray, sakop ni Dakbayan Siligan. Ang suspect nga si Jomar, 36 anyos, taga Barangay Saray og walay trabaho. Nakuha gikan sa iyang posisyon ang usa ka pakete sa gituang droga. Miangkon ang suspect nga gitunulan ang pulis og droga tungod iya kining ibaligya. Gidala ang suspect sa Police Station 5. Mohimo og joint flag ceremony ang lokal nga kagamanan sa Iligan sa Barangay Kalilangan sa Setyembre 15. Sumala pa ni Darwin Manubag, ang City Administrator. Kini aron mapaligon ang pagbati sa mga residente sa barangay nga parte sila sa Iligan. Kini nga kalihukan simbolo sa panagiusa, pagtinabangay nga nagpakita sa importansya sa barangay. Adunay pagkahimon usab nga mini serbisyo karavan nga maghatag og basic nga serbisyo ngadto sa mga residente. Gipondohan sa Department of Science and Technology, National Research Council of the Philippines, DOST, NRCP, ang proyekto nga 3 Urban Resilience in Iligan nga magtutok sa ecotourism,
pagpanalipod sa kinaiyahan o pagpaligon sa komunidad. Ang proyekto nagtumong sa paghatag og praktikal nga solusyon aron maprotektahan ang natural sites nga maglakip sa mga palisya og tulay alang sa turismo. Maghimo kini og mga oportunidad sa panarbaho alang sa mga iliganon. O karon sa balita sa kauluhan, gikumpirmar ni National Bureau of Investigation Director Jaime Santiago nga walay basihanan aron bilangguon ang drug war whistleblower o retired police colonel Royen Garma. Sa pagkakaroon, sumala pa sa NBI chief, walay migawas nga active warrant of arrest. Batok ang Garma susama sa House of Representatives ug sa Senado sa ilalom sa 20th Congress. Bisan pa man nga aduna sumala pa niya ay warrant nga giisyu ni atong 19th Congress apan napaso na kini pagkatapos sa 19th Congress. Gawas pa niini, gisusi usab nila ang tanang legal records ni Garma busa ang mamahimo lamang nila mao nga i-monitor og bantayan ang seguridad ni Garma. Gisulti usab sa NBI chief nga gilayon siyang nagpadala og usa ka team aron makikita kang Garma pag nadawat na ang impormasyon sa iyang pag-abot sa nasod. Sa mosunod nga adlaw, nasayran sa NBI nga nakataknang subling mogawa sa nasod si Garma aron makikita sa International Criminal Court officials. Dili usab sumala pa niya nga mapugnan si Garma nga mogawa sa nasod nga nagpahayag og kahadlok alang sa iyang kaluwasan dinhi sa Pilipinas. May duman nga naunang gibulgar ni Garma nga sumala pa reward system sa ilalom sa war drugs ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte sa investigasyon kaniadto sa House Quad Committee sa sumala pa extra judicial killing sa nasod. Giaprobahan na sa Senate Subcommittee on Finance ang balaodnong 27.3 bilyones pesos nga pondo sa Office of the President alang sa 2026. Miatubang sa committee si Executive Secretary Lucas Bersamin aron ipresentar ang balaodnong pondo sa opisina sa Presidente alang sa mosunod nga tuig. Wala madugay ang pagsusi sa committee sa budget sa Office of the President tungod sa naanda na nga interbranch sa courtesy. Lakip usab sa giaprobahan ang balaodnong pondo alang sa Presidential Management Staff nga nagkantidad og 882.573 milyones pesos. Mihangi usab si Senador Erwin Tulfo nga dungagan ang budget sa Office of the President alang sa cybersecurity isip pagpangandam og dugang seguridad sa paghahimoong ASEAN Summit sa 2026 nga paghahimoon dinhi sa Pilipinas. Hulataon pa ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang isumiting shortlist sa Judicial Bar Council, GBC, sa mga nominee alang sa pagpili niya og bag-ong ombudsman. Gisulti sa Presidente nga magtudlo lamang siya og bag-ong ombudsman kung sa higayon nga nakumpleto na sa tibok selection process. Si Presidente Bongbong Marcos base sa PBBM podcast interview gibutyag sa Presidente nga kasamtangan pang nagpahigayon og deliberasyon og interview ang GBC alang sa nasangpit nga posisyon nga kasamtangang bakante base sa konstitusyon. Hangtod sa Oktubre 25 lamang ang lugway aron makatudlo na ang Presidente og bag-ong mudumala sa anti-graft office. Ang Office of the Ombudsman mao ang usa ka constitutional independent body nga adunay mandato nga gilayong aksyonan ang mga reklamo batok sa mga opisyal sa kagamahanan og siguroon ang accountability sa serbisyo sa publiko. Mainom duman nga niadto Agosto 27 kasamtangang gitudlo sa Presidente si Deputy Ombudsman for Visayas Dante Vargas isip acting ombudsman. Wala mituos Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa mga aligasyon sa magtiayong Pacifico Corle o si Sara Diskaya nga nalambigit si Speaker Martin Romualdez sa anomalya sa mga flood control projects sukad nga nahimo kining leader sa Kamara Baha. Gipamugo sa Presidente nga daghang tao sa gobyerno ang nabiktima sa name dropping. Ilabi na katong naa sa taas nga posisyon o kinahanglan nga mag-amping ang publiko aron
dili mailad. Hinuon gipatinaw sa presidente nga ang name dropping dili krimen apan kung gamiton ang ngalan sa laing tawo aron mangawat kana mo'y tinuod nga sala og pwede magpasaka og kaso ang giakusahan. Gipasabot ni Marcos nga susihon pa niya ang mga isyu nga nanggawas karon ilabi na sa pamilyang Romualdez. O karon sa balita sa gawas sa nasod, giaresto sa kapulisan sa nasod sa Canada ang usa ka overseas sa Filipino worker nga nangulo sa kulto. Diin gitawag niya iyahang kaugalingon nga Queen of the Kingdom of Canada. Human mahibaluan nga illegal siyang nagpuyo sa usa ka property. Sa gihimong pag-aresto 16 ka mga miyembro sa kulto sa nasong Queen of the Kingdom of Canada ang giaresto sab. Gikataho nga ang naasoing property nga gipuy-an sa ilahang kulto usa ka dekomisyon nga tunghaan o gitawag kini ngadto sa Canadian Police tungod sa mga gipangdala nga armas sa pasulod sa nasong lugar. Nagpamahayag ang naasoing Rina nga gikinahanglan nga mosunod gihapon sa balaod ang mga sumusunod niya aron nga adunay kalinaw tali sa iyang gingharian og sa gobyerno sa Canada. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gisaulog sa nasod nga Papua New Guinea ang tinuig nga nasudnon nga National Repentance Day. Panahon diin ang mga Kristohanon sa nasod ipakita ang importansya sa paghinulsol o pagpasaylo. Ang nasoy pagsaulog aron ipakita nga ang nasod sa Papua New Guinea usa ka Kristohanong nasod nga nagsubay sa tinuhuan og doktrina sa mga Kristohanon. Ang nasoy lakang maghatag og kalainan sa West Papua, usa ka lugar nga kabahin sa nasod sa Indonesia nga nakataho og taas nga Kristohanong pagpanglutos nga gihimo sa mga magtotoo sa Islam. Ang National Repentance Day gisaulog sa nasod aron nga mahinumduman ang sakripisyo og misyon ni Hesus Kristo sa kalibutan. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon ang Bicol Region, Aurora, Quezon, Marinduque, Metro Manila, Visayas, ubang bahin sa Luzon ug ingon man dinhi sa Mindanao ang makasinati paghapon og madagumon nga kalangitan inubanan sa patak-patak ka mga pagulan labi na panahon sa kapunon og sa sayong taknas kagabion kini epekto sa esterles og localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan ang kabugnaon na nasa 24 ug ang kainiton mosangko sa 27 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiha sa alas 5:45 ug mosahop niya sa alas 6:01 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk-ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa itong balitang international o sa kinabuhing Kristohanon. Pitzan sa balitang lokal, Coney Island, sa ito station manager Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong kaisar kabisaya Nonebi. Magpasalamat og moingon. Maayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.